Maadjong adlaw ni Jotanan. Di ami karon sa kabukirang bahin sa Alicia sa barangay Kagong-Kagong kay na ay purinir nga among giubanan ba kay musud kuno og cave. Na may cave diri nga famous nga cave, Princess Mananaw cave ning anak ko kas pero wa ko kalahos kay grabe kabuhi man ko. Ano sa kalili dai purinir lagi dari ang introduce ninyo nga kani purinira. Kamo apil mo Bisaya? Bawang ano ni? Na. Nungo pa jud. Baga de pipila na si Moron. Dami karon sa pamadya nila Ate B kay jagi bajangan pa jud mig sa kabandihado nga suman nga bulanghoy nga. Nay bukayo nito eh. Hoy! Hoy! Pero di man kami na limang lupad nang alas 12 sa gabi. Galig baggukod may lupad ani. Suman, usa ni suman balanghoy? Bulanghoy nga naay palaman kuno na. Ang bulanong hilaw. Mao ang gitawag sa hilaw ang tagang trivia kay mura magwerkano. Pink mag-aping. Og dapo ko isa ka kauban na rin nga. Famous food ni sa Bicao Carmen si Lagang Mr. taga-Bicao. Arnel. Lagang taga-Bicao wag jang FB. Hello Malagan. Magmanihan. Lagan jud kani abot talari. Grabe. Dada pe chisnat. Madjo dai jud ning magsitag laagno kay busog-busog ta ba. Piskay jamo. Kiskay jamo. Masking jud ning purinira jud katabian ning purinira ni. Jamo yami. Dami. Aw. Mo na unang mulupad unjang gabi. Kabanda nagang bana nga sa sobras ka excited ag ispat gibilin ag mga baterira gida. Kurunto. Nakurunto. Tawag dali-dali lagi. Gabi irang umarin sa arin sa isang ispat. Dugay pa natugog umarin suba jud. Mada. Na 200 Lami. Lami adja mo. Ate Bex. Beb, tanag lami pa dyan. Size na ang ugi lamian. Sa grabe. Mura magwato lami, mura magnaong nabuntas. Ingat na ang nabuntas mura gwagan ini. Ya, wani pa mahaw. Murag Nel mayang mo ni Joseph Garag no. Kita kami dito sa kuan. Mayang mo. Ag kami wa namin nakita sa kanya nga vlog. Mayong magtingog. Bi, kantay sa ko bi. Ay, ikaw naglamado ka magtingog. Kantay sa ko. Ayun na. Kinalaman kay. Diyan ang hapon no. Ate Bikay, imo nang ikaw nagluto dani? Imo din lang pasulos kinilaw man dyan. Pwede hang paunon ra gahate, din hakan enron kay nagusog mapang ko. Atro kos gawas. Bisa kasara ka buok te. Basig balik dyan ni te. Basig balik dyan ni. Di isa ra gud po ka buok. Ano na? Bring house pa ko. Adomo ka to. Di kanang di sumang koy ba? Jama. Gahi. Gahi ano? Kani kay murag pusugay bitaw nga murag. Pusugay sa kamatuoran sa gingharian ba. Mama ni lami kay gahi. Nagalig bala si Bob. Kay na may iban nagpilit-pilit. Gikumutan siguro nite. Gikumutan siguro nila. Kay na ailan man. Break dyan Ang katubang gikuhaan og duga ba? Di, pugon. Bago pa nang haon. Bago pang haon. Doy, di ka mangadto man. Dala na dito. Di ka magbaon og usang buok doy. Tubig ba? Bilin yung bag na ni. Ibilin bitaw kay bagat. Nagpalit na tamig tubig tay wa man jud mapalitan. Wala may mineral ani. Awin na mara man na sila tubig sa Kada pasak. yung gripo mineral man amo man pure mineral. Ate, way na mara sila tubig sa pasak. Kung mapalit ang ice. Dito lagi mineral ang tubig. Okay lang palit ang. Inom kay magihi. Ehe. Wa mong ulupig jud mo ondoy. Tutoy manis anay. Tutoy nis anay. Manood day mi karon sa awa mi ko ilabot. Pero kus gawas maghuwat. Manood sila sa cave sa Princess Mananaw cave kay nag-open na magbalik. Gracias Ginoo na open na balik ang mga tourist spot Daris Alicia. Undog amo. Daghay na apektuhan datong pag-close kay mga guide in town nga wa taw pigi pang saligan na. Dahil lang magpangawat way kataw pero gracias Ginoo jud kay na open na og balik. So mo na nga naala pay pangita nagbay maduna naman pamalitag bagas panud anay nga na. O pa nang lapot ang mga kaban kay nagmotor man mi na. Motor mi kay action lagi paghangat og sigbaklay nga arang inita. Musukol kog binaklase basta kanang kadlawon or hapon pag ngarong init gadyo alas 10 na hapit sus. Adyaw na lamang gadyo jama purami kay basig maimpas. Yehe, na nga mga kauban. Mga kuha na naman, 1 kilometro og tunga. Kaila ko nagatang foreigner. Foreigner, pakita foreigner. Na pink nag-aping, wa na rang pink nakasug aping. Na sa una-una na mo kay magmotor man ni. Murara ba jud ni si jud foreigner jud tinuod kay na pink kagaping.
Awa guys, arang kabiyog palibot no kay green kaadyo. Payak na pamumuhay dito sa bundok. Oh. Maraming aso, may mga gulay sa gilid-gilid. Tapos ito ang lakhanan sa bukid. So diyan na may guys sa entrada guys, mag-set up na sila mga drone. Kaya ilang mga vlog na ni mga drone lupad-lupad nga na. Mga wak-wak lupad-lupad. Kaya nainggit mas purami kaya may ija. Manaot na laman. So naaba naman si sobra. Palit akong drone. Di pa pagkamao lagi mo gamit mo. Palit sila magbaraton kasi mabanggas lubi. Sayang itong kwarta. Actually magpalipad sa to. Magpalipad sa sila te. Gamay magpalipad sa drone gamay. So makakita mo glabat dari mo na entrada. Oh, mo ni si Ate Bikay, kinahanglan din mag-helmet kay aron di mapakag no. Di mapakag gihapon pero nay protection. Bahalag makuha ng helmet basta kay nga hois. Safety. Safety jud na joy. Aga ko ti anhira ko wat ninjos gawas. Ha? Katuntang imo karang sigaha gikaliptan man. Prepare na makakas imuha nga jud mo gid. Prepare wa maghapon mada. Kini mga kagahi patay na ni si Zano kay na sige magkatandag naman si sa gawas pero dito sud nga bahandi dito sud nga bahin na dito mga buhi nga bato kita na mo sang vlog pero sa FB to nagi-upload karon naka-decide ko sa YouTube sa puta kay matig ning ang YouTube jing mura na gadinig wa ana jud kalunos na ana gadi upload so mag YouTube sa taron kay maragi mingaw pag madijo ninyo ba baligwan port. Oy, kang bilahan na dito pila. Na magoda rin sila agang tagabi ko gabidyo ba pati kang bilahan na na starring na ansa na. Ansa na gad. Patay na tanan ni. Oh, basi kanan mo ra mag-dinner sir. Oh. Ay, pwede mo agi na na. Tanawa ra gud na guys oh. Mukurabit na sa bago ni nga na. Oh, akatos ko ya tata. Pungbugan. Nanggimawir pa mag-uban dari guys. So kami musod kay ha. Manggimawir pa to ha. Giday basta. Uy, mating. Inihina dyan na yung ron gidasmaga na mas uwak. O na ni mga kuan guys, mo ni mga tour guide dari sa Princess Mananaw Cave si Joy og si Dikay. Mara sila duha ra ka buok. Mo anang Kung busy pa dyan sa barangay, kaya ni-enter naman siya BNS sa among barangay, so ako ra dyan sa magsulo-sulo. Pero pag gamay ra ni sila pero Gamay dyan ay. mukulatan ni. Pag pasaway mo. Gamay ra dyan, gamay dyan ay. Dugay sa diha. PlayStation Pero kasi na makita yung drone nga dugos, ay pagdukan. PlayStation. Basig makakita mo putsukan to sa babaw kahit ang puhagon. Mamuhag mo pudyo ka no. Mamuhag na mi kayo kanilaging wa nila ang pangita lagi nil. Og makakita putsukan puhagon. Tiyaw pagkasag apasagdan ra. Basig na amoy mga na kay kami puhag. Wa mo'y kontak na na. Ito kapuhag mamuhagay tuban na atong Ate Mirian. Mag-uban mi dito. Mating kompetensya na dahil may danig negosyo. Mamagay to, mamagay. Joke rabe tao guys. Okay, na dito makita na si babaw, kita mi nakakita. Oh, di sila na maka badlong na to kay kita mi nakauna. Pauna na raman. Dili jud. Dili. Agi mo ha yung tawag sa gilampas. Gilampas ang tabtub dadto nguhat ako. Habog na Dagka na. hinog na no. Kuan ra ba to si Jati kana na tambal. Kuan bitaw ko to. Motoy golden berry. Pamilya to sa berry. Namo gud daghang golden berry dito sa agi pag ari na mapruwa na ron nila nang ipanghagbas. To ana gyud ang drone oh. May budget do, voluntaryo. Oh. Asa ra magkang kuya arang taasan na matugtulin. Tanaw ka di. Palupay mo dulong sa langob ba sila. Oo, pwede ra man dai. Dami day pag na drone guys kay mara pag malingaw. Niya to ni Suga. Pohon. Paru-parong bukid. Hi Joy. Hello. Kamusta ang panagat diri Joy? Daghan guys. Si Ate Bikay naka-guest. Ay ikaw bisig panglaba. Busy ko. Bisig panglaba. Sir, na si adjustan pala yung lang, sir. Ilapi karon di mo tagak. Kinsa man eh. Sir ni. Imo na direct ang sir. Wala, namurog na ka. Wa man flashlight. Wala na ba? Bukal na daw. Bukal. Sige, ison sa Bukal lang. Wala yung gitawa na. Ate, di na mo magkinahanglan og flashlight ni Kuya Bulanong Hilaw kay nag-amag man. Hi. Or sige, kuan
Hi. Sige, hugot ra. Hugot ra. Oh, sige, ikaw kuan. Hello! Kabanda na si Anggol anong hilaw nga kinagapuhan ni siya sa Carmen. Ay mo to. Tuon na laman mo. Kaya ako di... Kasi pagtuon mo na, bot-boton. Ha? Di ko bot-botong pagkatao. Ako, taron ko, ako yung istoryang bunot-bot. Guwapo. Sabi na, ping, padug aping. Ipalo ko ninyo, kaya di ko bot-boton. Ipalo po rin ninyo, kay guwapo. Ay mo to wala. Kasi pagtuon mo na, ya, bot-boton niya, murag anhin na dyan magputod atong panag-amigo. Di ara. Murag anhin na dyan magbuwag atong pagka. Amigo dyan, ala. Ma'am, bantay sa phone, ma'am. Bantay. Okay ra. Anad na kog nga na. Kana jud tikulbaan jud na ng kuan okay murag na iwis ba. Murag padung si Jama hugma. Ay angit. Malak na lang imo. Kana guys ba na? Sir. Kabantay mo. Murag bitaw jag na putod. O, pero di nun sa putod. Di lagi mura ra murag styler jama na dyan na iza. Ani ka doy, wa kay suga. Mo gay. Daan naman jud kung may suga. Ban kay sa David na. Si Undo jud kinahanglan flashlight ni kay di man jud ngiub man kaadyo. Ag si Kuya Tata okay ra di sugan kay mag-amag man ni. Ah, ngay maadyo doy. Magtapad-tapad kang Kuya Tata aron masihagan ka. Ano di ka mo buwag na? Ay mo ra jud kong pantado na lang ka sweet. Sumangin. Ay, sa napilig daddy. Ay, Te, mahadlag na sa ating makauyab ko na sa gawas, te. Magsigig bantay. bantay da undoy. Sige, enjoy your kuan. Enjoy your trip. Anak wat. Di ko kaginhawa bitaw. Di na mo ban kay. Di ko kagwanta. Ano di magamuban? Nakoy fobia sa mga kana bitong mapiit ko. Nga na, fobia. Nakoy fobia na na. Ire mo ban mo. Ang pinagwabuhay ng husband. Na jagwapo kay na ako makadungog. Arong kiligan po ko ba? Dari rami taman. Kau amping mo ha. Nga nung uman mo lahos, tayo na nakaigit? Nakuan ko na sila, nalula. Ah, nasufukit mo? Hapit ra. Nalipong? Mo si sir, namin yung barangay ni sir adto. Kasamang sira si Karing Puriner? Kagawa rin hilim-hilim mo yan. Sa may balita? Sa balita, okay ra? Amo kalahos? Tunga-tunga ra mo? Nga naman hadlok mo? Kuya Iram, ingon man ako. Oh, Pre, muli na to pre, kay kubaan ko. Dahil nagparamdam yun sa Ah, ayan, ayan, bitaw ko. Ayan, nalisang na. Ako laging kauban sa BNS. Nagpaaso na bitaw mi dari. Mulagon ta sila ta. Mulagon ta ni tanan dari. Pero waray nakitaan. Na feel ra. Ikaw sila mulagon kay naman ikaw pa na mata. Katulong. Kau bang sir yung na, mata? mo kuno ko si Nay sir. katulong mata. Nako na si sir. Listen, ni gue Para mata. yung isa ka mata, nyaki, ang ano. Sagol bazi nun. Wa nangalisang ri ayo ang lahos. Di mo mo ano. Okay, anak naman na sila. Ni kuha to sila hango. Ha, manapit na makita nito. Kaya kubo na to na. Basig na gold. Nangaspad na may sakit ang saning hilutong di. Nginhanglan kag white flower. Tengah plasan. Sa katipunan. Nga. Be, himadlan. Kalat na. Ting lagi na lagi na. Luspad lagi hipad. Wala mo gi kutukutuhan patuloy mo nil. Ha? Kutukutuhan patuloy mo karong ulian. Gitagkat ng batahan ko karang gilo man. Mo hawid sa bagon para exhale inhale sa bagon kay marag. Paglarang daya. Kita sa mga hermoso kay. Kamang Kamang ka. Kamang yan ko sa yung lawas. Sige ka nang ikanjud. Wala. Handog ko yung tubig, no? Bubo na sila. Handog ko yung tubig. Nadi research sa princess sa chocolate cake nay kamang. Na, Kamang na ka, pero bulingit mo po ka. Hindi ka. Mo na chocolate na. Nadyo ka nang isa ra jud ka taw maigo. Kani, snaking ba to? Hindi. Lami to kay lusot-lusot. Banaklon pa to. Grabe to nga plus lasong lasang. Iso, ulo mag-ingon man ako eh. Maana jud ko sir. Eh, bayad sa entrance. Di nga nagbanakon. Ingon na ba ako entrance? Kuan matuhag ka na. Kuani mo ni pinakadaghang luang baning kwan. Kaning kagong-kagong. Sa alis siya. Daghay langob diri. Sa kanang sa imo sa kanang kagong-kagong elementary school. Kanira na preserve ba? Sao na diha. Atong kami may nagsurvey uban mo survey nila. Diha tong gipangkut-kut mga daghang armas. No? Katong nga garan ba? Gipangkut-kut sa mga mekano diha.
Pangda. Tuwa di sila no. Eh sila gilubong sa kanto pag-ira ba. Gatong hapon. Ibalik na. Ila lang po. Na ganito sa sud gani sir nga murag gituduan jud sa og kanang finishing jud nga maila jud nimo nga. Huwag na sila tuloy na, di sila katuod. Ako nagtuloy lang. Murag jud sa gituduan nga. Lahi jud. Gipinising dito ba? Te, gailad ra ka gundoy te. Gailad ra ka gundoy kay katong before sa niya to nagdukdo man tog semento. Asa say nag Si Jara si nagpinising dito. finishing dito. Iyan magnay na sa ko sementoon. Iyan man. Para man kung ginas lang sir basig okay ra day maghinihinirat sa bri murag lahi na siguro sa pamina ni sir tata. Gamay ra ba dahil? Luman na. Di. Agad mo ari. Pareho lagi mi dani. Kuan siguro no basig kuan ko dito. Nainingong ni mo? Siglain malaig ko. Nainingong? Dahil nagkako siguro. Naay Ako na nagsipuwin ito. Nabi, diha biya pud kanang kuan na tong Nag-share sa karon makakita. Mabita ta ang ipaispatan tong mara gatong. katong ko. kato ni sir na sir. Katong sa kuan, katong mananaw. Di dito sa dito. Ang tumoy. Na bitaw ini bitaw may wagan ni ispat gamay di ba na mo nagbarog puti. Kato. Pero di ang Nasamad ka? Katong guest na sama nakakita pud. Pag picture pud ni Ja pag Ito pag itan-aw na Uli nami guys kay Lisa nga gamo ang commander guys. Marag ko nagbalibo sa mga commander kay na ako na nagtukong. Sunod ka pud na. Ating. Kaning sa mga kita ang pud. Nja, sir. Hindi na mo balik pa. Di sa pasa. Balik yapon. Ha? Magbalik gapon sa balikan. Pero ano talaga sa dito. Ato na po ta dagat ron. mag-orasyon pa. Karon ba dagat na po ta? Tingin hasta. Kaya ito yung Uban mo te tumidagat eh. Ikaw nalaban ka Nel? Manglimas ta. Manginas ato. Manglimas. Manginas. Busog batang kuan na to suso. Ansa mata na mi. Danggoy ko. Dito pa yung butong mo to. Nagpasakas Janet, nagpakuan si Janet. Ama, Sa may laki doy.